Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, may hapon kaninyong tanan. Uban ni Father Kent Galo, ni Brother James Sumawas, uban kaninyo, niyar na kita karon nagasaulog sa ikaunom nga adlaw pagnobina pahinungod sa santos nga patron sa atong parokya, Senyor San Jose. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo. Ug maangko namo kanunay ang imong panabang, kiniya mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong ug mibarog didto sa kalayo ug nagampo sa kusog nga tingog. Tungod sa imong ngalan o Ginoo, ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan. Ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy tungod ni Abraham, imong minahal, ni Isaac, imong sulugoon, ug ni Israel, imong balaan, nga imong gisaaran, nga imong padaghanon, ang ilang kaliwat, sama sa mga bituon sa kalangitan, ug sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naut-ut kami, o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan ni ining adlawa tungod sa among kasalanan. Karong mga adlawa, wala na kami hari, propeta o pangulo, walay hinurot, pagsunog, walay sakripisyo, halad o insenso, walay dapit nga arang kahalaran sa unang mga bunga, aron makapahimuot kami kanimo. Apan uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug sa maubsanong espiritu, dawata kami, ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero og baka, o linibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa, dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan, karong adlawa, samtang nagasunod kami kanimo
sa walay pupanagana. Kay ang tanan nga nagasalig kanimo, dili gayod kaulawan. Ug karon, nagasunod kami kanimo sa bug-os nga kasing-kasing. Nahadlok kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Paling kawasa kami pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat ug hatagig himaya ang imong ngalan o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kalooy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga paagi, O Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloy ako sa imong mga agyanan. Aghaka ko diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Diyos nga akong manluluwas. O Ginoo, hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kalooy, O Ginoo. Mayog matarong ang Ginoo, sa ingon niyang gipakitaan sa dalanang makasasala. Iyang giagak ang mapupsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kalooy, O Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanin. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Lumiyaw ni Kao. Niadtong panahon na, miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana. Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isigataw ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra kundili kapituan, kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man say igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon busag gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilab ni dayon niya o gituok o giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang ubang kauban, ang iyang ubang sulugoon, miluhod o nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon. Ayaw intawon ako apikiha kay bayran kura ikaw. Apan wala siya mosugot, hinuno gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan. Paniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon. Ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit, kun dili kamo makapasaylo sa inyong isig kataw sa kinasing-kasing gayon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Ang tema nga gisugyot atong pamalandungan ining tuig 2026 nga kasawlugan sa piyesta mao kining tema nga uban kang San Jose magkuyog magpanaw kita nga magkahiusa. Nya kay atong manggibasa pamalandungan ng ebanghelyo karon mahitungod sa pagpasaylo. So kini lang nga punto nga importante kaayo ang ingredient inguntang punga kabahin sa atong panaghiusa ang pagpasaylo. Kay dili gyud mahitabo ang panaghiuli, ang panagbalik sa kahiusahan sa usa ka pamilya nga nag-away o naay wala pagsinabtanay kun kalimtan nato kining pagpasaylo. Natudungog nato sa ebanghelyo kining sambingay. Daghan pang bahin sa kasulatan, kabaluta nga ang pagtulunan ni Jesus mahitungod gayod sa pagpasaylo. Kibalo namang yutadaan, no? Isip mga Kristiyanos nga
ang sakto gyud nga buhaton ang pagpasaylo. Pero maulagi tungod sa atong tawhanon nga kinaiya, dili po nato ikalimod nga lisod ang pagpasaylo. Labi na kung ang sala sa usa ka tawo batok nimo, medyo daghan-daghan na ba? Okay tingali mo ingon ka nga kapasaylo ko nimo ha, pero ay nagyug usba. Pero usbon gani dako yung kagubot, no? O kaha makapasaylo tag sayon-sayon kung gamay ra ang sala. Pero kung dagko na gani ang sala, maglisod yun ta o pagpasaylo. Kini tawhanon yun ni nga kinaiya. Sayot tang tanan ani mga igsuon. Unya, dili po tingali makatabang nga ang makita nato sa mga salida sa sine, nagisgot yun kasagaran o pagpanimalos. Murabag way lami ang salida kung ang bida gipasakitan, unya di siya makabaws, boring ang salida, way lami, no? Pero kung makabaws na gani ang bida, labi na gyud kung paantuson pod ang nanguna, nindot kayong salida, no? Ganahan kay tamutanaw sa maong salida kay nindot ug ending ipatay gyud, no? Kadtong nanguna. So sa atong kinabuhi, salida man na sa sine, no? So hinaot sa atong kinabuhi, lahi ba? Dili ta magtinguha sa kalaglagan sa atong mga kaaway. Una sa tanan, dili magyud tingali maayo nga magbatuntag kaaway. Kana bang kaaway nga ikaw maoy nasuko, kung doon naman gani nangaway nimo, lain po ng istoryaha. So maunay gipasabot ni Jesus nga higugmaa ang inyong mga kaaway. Wala siya moingon nga pangitag kaaway aron nga duna kay kaaway nga higugmaon. So kana bang dunay tawo nga wala mahiuyon sa maayo nga imong gibuhat, tingali wa siya makasabot sa imong mga katuyuan, managlahi ang inyong prinsipyo, sibo sa Ginoo ang imuhang prinsipyo, ang iya dili, so dunay panagbangi. So kana mao'y hagit sa tong Ginoo nga makapasaylo ta sa mga tao nga ingon ni ana. So dili nato iampo nga sila laglagon o maguba ang ilang kinabuhi. Higugmao nato sa paagi nga maningkamot ta kutob sa atong mahimo nga dunay panaghiuli nga mahitabo. Tingali ko na ay sayop, kurian pod ang maong sayop. Kay kabahin man pod sa atong panaw nga dili pod balik-balikon ang sayop nga gibuhat. Kung doon naman gani dautan nga gihimo ang tao, kurhian, prangkahan, pero aduna gyud nagpaluyo nga matuod nga kahangawa. Nya abli ang atong kasing-kasing ngadto sa panaghiuli o tinuuray nga pagpasaylo. So muni sa akong gingon kaganiha kamatuuran lisod ang pagpasaylo. Unya dunay nisulay pag-analyze ngano nga lisod ang pagpasaylo. Matud pa niya lisod ang pagpasaylo kay nagtuo man gud ta nga ang pagpasaylo may kalabutan sa atong pagbati. Unya kung nagtuo ta nga kung naa pa nato ang kasuko, dili ta makapasaylo. Aduna po yung moingon nga ang pasaylo may kalabutan sa atong panumduman. Kung nakahinumdum pa ta sa sala ngayang gibuhat, dili ta makapasaylo, matud pa. Unya nako makapasaylo kung nahikalimot nako sa iyang gibuhat. So mo ni kasagaran natong ekspresyon, no? Karon dili pa ko makapasaylo nimo kay sakit pa kaayo ang akong dughan. Wala pa maalim ang samad sa imong gibuhat, di ko makapasaylo. Doon na po moingon nga tao nga, di gyud ko makapasaylo nimo kay prisko pa kaayo sa akong panumduman ang sala nga imong gibuhat. Unya na ko mapasaylo nimo kung nalimtan na nako ang tanan. Mura man po dog, imposible na, kay di man gyud ta malimot, no? Unya, doon naman gyud usay sakit nga magpabilin. Pero ang nindot mga igsuon o
ug mao kini ang atong gisangyaw karon nga mahimo tang makapasaylo tungod kay ang pagpasaylo dili man lamang pagbati, dili man lamang panumduman. Ang pagpasaylo naa sa atong kabubuton. Kabubuton. Kana nasa tong free will. Mahimo natong pilion, pagbuton nga kita mupasaylo. Bisan pa kung nagpabilin pa ang imong kasuko o kalagot sa tao. Bisan kung ang imong pagbati, aduna pa'y kahiubos. Mahimo man tang muingon nga ipasaylo ko ikaw. Naa pa ko'y kasuko kalagot nimo, pero pasayloon ikaw. Iampo ikaw. Dili ko magbuhat og bisan unsang dautan aron pagpanimalos kanimo. Mahimo tang makapasaylo bisan kun naa pa sa atong panumduman ang memory sa iyang gibuhat nato. Mao kini mga igsuon ang atong paningkamutan nga una sa tanan makapasaylo ta sa atong kabubuton. Kung ato nang buhaton sa hinay-hinay atong paglaom, panghinaot nga sa ngadto-ngadto mununot rapod og kaalim ang atong pagbati. Siguro sa ngadto-ngadto pero usahay it will take time usa maalim ang tanang samad. Usahay dili gyud pud ta mahikalimot. Pero ang importante nga naa nato sa atong kabubuton ang pagpasaylo. Dining dapita tingali makakuha ta og inspirasyon gikan sa daghang mga santos. Ang atong Ginoong Hesukristo mingon dito sa iyang pagtinga sa krus. Amahan, pasayloas sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Bisan ang mga nagdagmal kaniya, ang naglansang kaniya sa krus, mingon si Jesus, amahan, pasayloas sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ang atong Ginoo, siya pa'y nihatag og excuse ngadto sa iyang amahan. Wa man gud ni sila masayod amahan sa ilang gibuhat, pasayloa lang ni sila. Lahi kay bitaw nato kay kun dunay makabuhat nato gamayng sayop, siguro masabdan gamay nga to ang bukton, wala tuyoa. Mingon ta, imog yung tong gituyo, no? Kay balog yun ko, naglagot yung kanako. Unya, samot ang atong kasuko. Kay muingon man ta nga nahibaw ta sa kinahiladman sa iyang unahuna nga gibuhat yun ni niya uban sa dakong Malaysia. Ining sala nga iyang gibuhat. Lahi sa atong Ginoong Hesukristo, mingon siya, amahan, pasayloa taw ni sila. Kay wa kayo ni sila masayod sa ilang gibuhat. Siya pa ang naghatag og excuse in behalf of the people nga maoy nagdagmal kaniya. Atong tan-awon si San Jose, dili yun nato madunggan sa Ebanghelyo nga siya adunay kayugot, kalagot, kasuko. Dili gani siya tao nga matahapon. Sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, ang iyang buhaton, kung dunay kalibog o mga pangutana, mao gyudayon ng pagdangop sa pag-ampo. Gingon sa kasulatan ni San Jose, tao nga matarong. Ug sa diha nga nasay kalibog, nganong nagmabdos ang iyang asawa, pangasaunon nga si Maria, nga wala pa sila mag-ipon, isip ba nag-asawa, wala siya mudangop sa kasuko o kalagot. Sa iyang kalibog, midangop siya sa pag-ampo, iyang gianinaw kung unsa gyud ang kamatuoran, unsa ang kabubuton sa Dios. Sa diha nga iyang anak nga si Jesus, ang iyang siya ang ama-ama ni Jesus ug siya nagatiman kang Jesus, nagedad og 12 anyos, miadto sa templo, nawa og 3 ka adlaw, nahikit-an nila dito sa templo ang unang gihimo sa mga ginikanan, Maria ug Jose, mao ang pakig-dialogue, pagpangutana sa bata. Anak, nganong imo man kining gibuhat kanamo? Ingon si Maria, kami ug ang imong amahan nangita kanimo.
nganong imo man kining gibuhat. Nangutana sila. Wala mo diretso o kasaba, nangutana, nakikhinabi, nakigdialogo, aron nga sa ingon ni ana, masayod sila sa kamatuuran o makasabot. So mao kini ang gipakita ni San Jose, tao nga matarong, matinumanon sa kabubuton sa Dios, maampuon, dili matahapon, dili madudahon, kanunay siya nga nakigdialog. So mao kini ang elemento, mga elemento aron nga adunay dugang unta nga panaghiusa dili lang sa atong mga banay kundi sa atong mga gagmayng katilingban, atong mga communities, atong mga kasilinganan, o diha sa atong panrabaho, bisan asa tang dapita, importante kaayo kining pagpakighinabi sa usag-usa, pagsulay, pagsabot, pagpaubos, o kundo naman gani nakasala ang pagpasaylo sa maong tao. So hinautunta, katunan ta kining maong mga hiyas nga gipakita sa atong santos nga patron, Senyor San Jose. Manindo kita. Magampo kita sa Dios nga kita ang iyang katawhan nga nakasinati sa iyang kapasayloan, magdala sa kalipay sa pakighiuli ngadto sa kalibutan. Mutuaw kita, Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan nga nahimong gawas nun, pinaagi sa dugo ni Kristo, magpuyo diha sa kahapsay ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang simbahan, Kristohanon, mahugpong diha sa kayusahan sa usang ebanghelyo sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga minyo makakat-on sa pagpasaylo ug sa pagsabot sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga kitang tanan makakat-on sa kaluoy ni Jesus ug sa kinasingkasing magpinasayloay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga matuuhong mihalin na makatagamtam sa kalinaw dito sa Diyos nong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming instrumento sa imong kalinaw. Langit nong Amahan, dasiga kami kanunay sa imong gugma o kaluoy, ug tabangi kami sa pagpasaylo sa uban. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
maigsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga halad, magpalingkawas kanamo sa among mga sala, ug magdala kanamo sa imong pasaylo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang hayop matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitas-on ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sa mga minahal nato nga mipanaw na. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa grabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose yang bana at mahal nga patron, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang aing kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo ingon man maghatag kanamo sa pasaylog panalipod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.